Si San Pablo sa unang pagbasa may deklarar nga ang iyang pagduol sa mga tao dili tinukmod sa iyang tawhanon nga kaalam. Kani si San Pablo usa ni sa mga maalamon nga mga apostol ni Kristo kay official man ni siya sa Romanhon na mga kasundaluhan. So bright ni siya. Pero iya kunong giwagtang gikalimtan niya ang tanan niyang nahibaw-an. Ang iya ra gyung gihinumduman mao ra gyud ang gilansang sa cross nga mao si Jesus. Unya pinaagi sa Espiritu Santo nagsangyaw siya. Kaya bitang muduol ka sa tao nagamito nimo ang imong kaalam, ang resulta mag-away gyud mo. Kaya naam sa to sa iyang kaalam nakasuway na mo ana. Ikaw asawa ka, swear og duol imong bana, sa gamito nimo imong kaalam ba? Pananglitan ron, kadlaw na siya ni uli. Nya duolo nimo siya, imo siyang istoryahon, gamito nimo imong kaalam, unsa may imong isulti niya. Maingon jud kaniya, og ikaw ba bana kang tarong muuli kag kadlawon, sakto pa ka nimong gibuhat. Di ba anak mo jud na imo dayong isulti. Nya og tiksan pag yung gadi, pag yung ka mo reply, di kagikan di ay. Ana. Kay imo man kaalam. Nahibawa man ka nga dili sakto nga muulig ka adlawon. Imo man ang kaalam. Nya tubagon sa kas imong bana sa iya sang kaalam. Ano magsigil kag kuang-kuan diha? Purti na tong paningkamot dire. Daghan gani kay ko gipaningkamutan aron makakwarta ta, aron mabuhi ta dinhi, magyaw-yaw manung ka diha. Iya sa tong kaalam. Resulta ninyo, kusmod kayo mong mga naon. Nag-overtime dito. Ingon sa, overtime. Kung gitiksan imong kauban, wa mo'y overtime, hilas biyan mo diha. Sa ikaw, sa muras kag, masaman ka. Investigator ka sa kwan, CIS ka. Ala, daga na kayong away. Pero gamita ang Diyos nung kwan. Ano bang Espiritu Santo ba? Unsa may ipangutana sa nimos imong bana iguli ka kadlawon. May mo jud kaniya nga gusto ka og kape o gatas. Bugnawan na imong tiyan ron kay kadlawon na biya. O di ba? Ngayon imong bana, ay lang day tuog na ko. Sige, rest well. Magkaaway mo. Oy, dili ay. Asa mo magkaaway. Mo ni nahitabo ni Kristo, gada siya sa Dios nung kaalam. Perti nilang sukuan, perti sukuan. Gusto na gud sa ihog pangpang. Wala nagtingog si Kristo, lakaw ra. Wa may mus Kristo. Ingon dayday mo na ko. Nya karon suko-suko na mo. Unsa man klase sa mga tao bugno ta to. Hilong lang. Ngano man ang Dios nung kaalam inubanan kanunay sa gugma. Di gid na mo siparit ang gugma sa Dios nung kaalam. Nya kung nahigugma ka, di man jud ka masuko sa tao. Na siya nakanindot. So kung na'y mangawat sa inyong balay, gamita ang Dios nung kaalam. Nya sa amo nimo pagsulti og tawhanong kaalam, moingon jud ka, no trespassing, private property, patyod ka buanga karon. Papriso ti ka. Diyos nung kaalam na kay mapriso maginang kawatan, di ba? Pero Diyos nung kaalam, tawhanong kaalam na mapriso man na kay balaod. Nya nganong nisod man sa kadiha nga private property man na. No ana. Pero gamitan Diyos nung kaalam. Unsaon man? Bisyap chupilo kamumutay gagamit sa Diyos nung kaalam. Sa dong ay ambak diha dong kay mapiang kag mahugas ubos. O di ka mapiang, mamatay gid ka. Ngari-ngari, agi-aring hagdanan. Nahigugma sa kawatan, ipapainit pa kuno dito silong. Painit to sa kay kadlawon ra baron, ikaw perting haguan ni mo kat-kat diha. Ni pero wa gyud bawian katong kwarta, wa bawian. Gipangutana na pa unsaon din ani mong kwarta nganong nangawat man ka. Tugan sa taong kawatan. Ako ning ipaopera sa akong mama padre, wa man gini pahuwam namo, akong mama operahanan man. Nangawat na jud ko padre. Kay pangayuan mamis doktor og pila to 40,000 banting nalito. Ana, ingon des kunos bisyap, hala 30,000 ra ba nang imong nakuha.
So kuwangan po nag-jis. Sa sige, ihatod lang sana dito, niya balik niya diri sunod adlaw, kana ganing mangita og 10,000. Pero ayaw nagkat-kat dito ha. Diha agi ang gate ay niya pangutaan lang ko asa si Padre kanang Chupilo kamumot ana. Kamoy kawatan ko no, anaon mo pagtratar. Tubag. Mangawat pa ka? Di na oy. Kami na ko magtuo imong luha sa kalipay niguli nimo. Nga naman nakasinati kas gugma nga gikan Dios Ginoo. Di na ni tawhanon nga kaalam. Kay natong tawhanong kaalam, kini ba ngatong human knowledge, human wisdom, inubanan sa garbo, pride. Muna'y kalainan, ang Diyos nung kaalam, inubanan sa gugma. Ang kaning atong kuan, kaning atong Diyos nung kaalam, tawhan nung kaalam, labi na yung graduate ka summa cum laude, pari, pagtisis, doctorate, summa cum laude, ilig-adtos parokya, asahin na yung porting gamayang parokya, muingon na yung pari, sa akong naagian, sa akong achievement, ang hirap ko ibutang din Gada man siya siyang tawhanong kaalam. Doctorate ko, dito ko gikan sa Rome, ang hirap ko ibutang aning niyang gamay kay parokya, hapit gani way manimba. Ang arang matag San Vicente. Pero magdaka sa kanang Diyos nun na kaning kuan, kaalam, mingon ka, Lord, tabangi ko nga ang tanan akong nakatunan, matranslate na ko din hiniining maong parokya. O niining maong sitwasyon. Din ka. Niingon man si Kristo, bulahan kamong mga kabos. Salamat, Lord. Wa jud ko'y kulikta karon. Ako nagyong nasinati ang kabulahanan. Dahil nakaluto na kadaday siya, wag yun malungag pa der. Salamat, Ginoo, nasinati na nako ang pagkaway kaon. Moabot pag iniron 40 kaadlaw kay si Kristo 40 kaadlaw nga way kaon. Nya wa na jud moy kaon 40 kaadlaw. Ingon din ka, salamat Lord sa kasinatian uban kanimo. Mao gid ni ang akong thesis dito about the sufferings and death of Jesus. O di ba? Nya unsa may mong buhaton? Moadto ka sa obispo. Salamat kay Bishop kay nakasinati jud ko sa akong nakatunan sa seminaryo. Bishop, ngano man, luspan lagi kay kagnaon sa wa pa jud koy kaon Bishop. Makonsensya ang obispo, wala, ibutan dahi ka sa San Rosario. Mao na siya kaalam, karon kamo mga ginikanan, duula ra gud ang inyong anak uban sa Dios nung kaalam. Digid mo kapangusi niya, dili mo kapangasaba. Muna si San Pablo nahimo siyang attractive kaayo ngadto sa mga pagano, katubang mga tao nga kontra sa mga Hudiyo. Siya, Hudiyo man siya. Kanabang na-attract ay niya ang mga dili Hudiyo, nga naman, kay gada siya gugma ngadto nila. Mabutan na ako din naninkamot ko, ang akong gidaon ta gugma. Sa may inyong nakita, nagugma pa ba ko ninyo? Maman mo'y klaro sa. Ang ato sa mga donors, ang ato mga benefactors, nining ato karong projects dinhi, labi na kani karong ato mga lingkuranan nga tag 5,000 man atong slots ani. Grabe kaayo. Na-touch ko yung maya gahapon gani, nakahila ko sa akong humili mo sa akong pag-announce kay kanabang naipipila gyud nato nga mga benefactors, ang mga donors karon nga nanghatag aning mga slots nato nga nangasakit og kanser. Or kung di man sila mo nasakit og kanser, ang ilang ginikanan, ang ilang mama, ang ilang amahan. Pero nihatag gihapon. Nasa iba na to, aning nang donate na to, maupay pagkabalik sa trabaho, human sa mga 4-3 ka buwan, nawa na in taon sila trabaho kay na lockdown. Nya pagbalik nilang trabaho, sugod pa sad sila kanang sweldo. Ni promise dayon kay nahigugma gid sila. Kana bitang nabuhi tas kalibutan kuyog sa Dios nung gugma, dili kuyog sa garbo. Nindutang puy as kalibutan. Magtinabangay ta.
Karon gani pagday na kong naog diri ingon ko diri pag abot ng kusilong ingon ko na stress naman kog linista ni mga donors kadaghan na ba ani. Tubag sa ning akong sekretary si Remy siya may nalanang mas stress kag linista pa der kaysa mag stress kag pangita. O di ba Diyos nung kaalam ya po na ano ako stress pa nya dito sige lang dawat. Kanag yung uban na stress asa pa sila mangitag pala ipalit. Kita daghang kay tag pagmahay sa kinabuhi. Ang kuwang ra gid nato no, Dios nung kaalam. Kana ra gid kuwang gamita ra gong Dios nung kaalam, di ba daghan kay kag rason nga mo appreciate ka sa imong kinabuhi. Daghan kay kag hinungdan nga makaingon ka malipayon ko karon. Kung magamit lang kag Dios nung kaalam, pero tawhanong kaalam, na sige lang kag pangutkot sa imong sige lang kag yaw-yaw diha. Sige lang kag kasuko sa imong silingan. Ana, hala, maginamitay na tarog Dios non nga kaalam. Timan iha, ang Dios non kaalam inubanan sa gugma. Ang tawhanong kaalam inubanan ginaggarbo. Muna likay ang tawhanong kaalam atol pa ni San Pablo, isalikway ng tanang tawhanong kaalam, isintro sa Dios non nga kaalam. Ilabi na gyud ang imong kaalam sa pagkalansang ni Kristo o pagkamatay diha sa cross. Kada mo'y siguro ang nahibaw ka ana, nga naka-appreciate ka ana, nga midawat ka ana. Nya mao nay dad-a bisag asa ka maglakaw-lakaw samang San Pablo, di ba? Porting daghanang malipay tungod nimo. Pipila ka adlaw milabay ang atong ebanghelyo kanunay naghisgot sa pagsaway ni Kristo sa mga Pariseo o sa mga magtutudlo sa balaod. Kanunay siyang nagproklamar, alaot kamo, pagkaalaot ninyo. Nya human karon sa naman sa iyang gisulti. Human naman tong pagkaalaot ninyo. Ang iyang giatubang karon dili naman ang mga Pariseo, dili na sad ang mga magtutudlo sa balaod kinsa may iyang giatubang karon. Ang iya ng mga apostoles. Ang iya na sang gisulti siya pagtukaw kamo. Kagahapon pagkaalaot ninyo. Nya kay di man alaot ang iyang mga tinunan, kay mga buutan man, ni alagad man niya, ang iya na sang gisulti pagtukaw kamo. Ayaw mo pangatog. Suna nga na. So karon kanang mga adik nga way tulganay, mauna sila'y nakatuman sa sugo os Ginoo. Siga na kay mga mata ba. Una kamo sige katog, ako nga sige katog, patay ta ani. Kay ang sugo ng Kristo pagtukaw kamo. Na pasalamat sa mga drug lord. Sakto ba? Kamo no, mura na sa nomong nagduda na ako kay Father Musuyok man sa tingali ni. Di na maoy nga pagtukaw, dili nang pagbilar dihas madyungan, pagbilar dihas imdanan, pagbilar diha siya nang sugalan. Dili na mao ang pagtukaw nga iyang giingon nga di mga tuog. Ang pagtukaw nga iyang gisulti nga dili unta ta muundang sa pagkaiyang sulugoon hangtod ta mga matay, hangtod sa iyang pagbalik. Kay kanigong pagbalik sa Ginoo mao man ni ang atong kamatayon. Basta mo balik kaning Ginoo sa atong kinabuhi, patay na gyud tuyo ana. Muna karon kanang nangamatay sa COVID, ni balik na ang Ginoo silang kinabuhi. Nya kamo sad nga mga patyunon, apil nako, hapit na sad mo balik ang Ginoo. Nya ang hangyo niya nato kay sige mtag simba, ako sige man kong misa, may untag mga matay ta nga nagpabiling mga buutang sulugoon sa Ginoo. Nya kumusta man mo karon, hangtod karon, buutan ba mo nga sulugoon o buangon? Oy, kusgay. Buutan o buangong sulugoon? Mabuang na gani ka, magbinuang na gani ka, nga sulugoon ni Hesus, awa na, nakatog na kaana. Muna si San Pablo sa diri sa atong unang pagbasa, midaig siya ni adtong iyang mga gitukod nga mga katawhan dito sa Korinto.
Yung siya pabilin mo ha, kay balaan kay mo. Sige jugog dahil sa Ginoo nga balaan kay mo. Pero ay kumpiyansa. Ay yun kumpiyansa. Padayon yun. Usahay ko na itong kabalaan, dali kayong mapaong. Dali kayong mapaong ba? Panalitan ron. Ikaw ron, simba ka din Pag-abot sa inyo, nahibaw-an nimo nga ang imong bana nangabit di ay. Na aday kabit. Nya duhan na gyud kabuk anak. Nagpakaaron ingnon lang dayto siya. Nga sige siyang I love you. Nya ang imo ding kamagwangang anak, duna sa di ay ditoy kupapariha sa edad. Nya ang manghod naa say pupariha ditong edad. Nya lain pag yung babae. Diyon sa may mong buhaton ibaw nimo ani, gikan ka simbahan. Saman, masuko o mudawat. Sige, tubag. Mga buangon. Masuko gani ka, awa na, nawagtang ng imong pagkamaayo nga sulugoon. Mao nang puntuha diha. Nanditan ako karon, pare, lipay kay ko, kay daghang kay mo like na ko sa Facebook. Niya takulahaw lang akong nabasahan, nga duna daay mga buzzers nga sigig saway nako. Tambalos-los kang paria ka, kabasa ba ko tambalos-los kang paria ka, hingwarta kang dako, doon na pagiging ito, bayot ka. Kasuway tingali ay. Binuangal tag storya ba? Gahi kag himo-himo lang kag imong desisyon. Napay mo ingon ako nga sukad lang ka naabot din sa among lugar, nagkagubot nami. Kana mga inana bitaw. Nya unsa may bation ako ikadungog na ko sakit ay. Kahilak di taga may isa. Pero dili ko masuko nila. Mudawat gyapon ko. Mahigugma gyapon ko. O dili ko mohonong sa pagtabang nila kung panahon nga ang akong pagkapari agdaho nila nga mutabang nila. Di na lang ko magsigig kwenta na tabang sangpit-sangpit mo na kong pare kay kana sila og mga himatyo na simba ko buhi pa ko mutawag man gina pader hilogi si ko ay naotong tang matiwas na ka naong gina na ako pagsulti ayaw na kay dugaya Lord. Di sa kumingunan og muana ko adi na ko buotang sulugon, di ba? So ang ako ug unsay ilang panginahanglan niya sa akong pagkapari akong ikahatag yapon di na ko maghunahuna na giunsa ko nila unsay ilang mga binuhatan na rin ako di na ug maunay kinabuhi sa mga santos, maunay kinabuhi sa mga apostolis gawas lang Judas, ug maunay kinabuhi nga gisunod ni Santa Monica. Hilak lang, antos lang, pero matod pa sa atong ebanghelyo niingon diri si Jesus, kinsa man ang buutan nga sulugoon kadtong gipiyalan siyang agalon sa pag-apod-apod sa mga pagkaon sa iyang kaubang sulugoon sa hustong panahon. Kana bang bisag pasakitan ka, bisan pagdauton ka, bisan pagtikasan ka, bisan pagdagmalan ka, sama sa gihiaguman ni Santa Monica, mupadayon gyapon ka pag-apod-apod sa mga maayo nga naa nimo. Nya unsa may mga maayo nga gihatag sa Ginoo nato, kana pa lang naong nimo daan. Kanang naong nimo ba? Ay ra go nagtap-tapi inyong naong, nya lingi ra go na imong tupad, maayo ba na iyang naong o dautan? O kana, ikaw na, ipaambit na, ayaw pagkusmod. So kung nakakita kas imong bana, nahibawan imong nangabit siya, ayaw pagkusmod, kay mabati ang imong naong. Maayo ko na imong naong, ismile. Inadong ako no, hapit na dyan ko mamatay sa kaguol. Mag-smile ka ba, agas imong luha. Mingon imong bana, o sa kanya kong asawa, nakatama, o nakuha nga no man siyang gasmile, naghilak man. Makahimo mo hingan lang yun mo buang, pero mas may pa nang mahimot ang buang atubangan sa Ginoo, atubangan sa mga tao, pero buutan di itang sulugoon atubangan sa Ginoo, kay sige gyapon tang hatag sa maayong butang.
Kanang imong tingog, ang akong tingog, maayo ni dili. Maayo na oy nga makatingog ka, pero imo na lang sa nanggamiton sa pagbalikas, sa pagpanginsulto, sa pagsigig ka na ganing libak. Di na sa na maayo, ipaambit ang maayong tingog ngadto sa imong isigkatawo. Mga maayong pulong, di ba? Mabutan si San Agustin usa sa iyang gisulti sa confession, bisan pa sa iyang tanang kabuang nga hapit tanang sala sa kalibutan iyang gibuhat, ang iya kunong mama si Santa Monica nagpabilin jud kunong kanunay nga loving, caring and sweet mother to him all the time. Di siya kadungog ingon, di kag buanga ka, di na sa kagalaaglaag, unsa man sa gasigi na sa suyop dito, unsa man gasigi kag pakauaw dito, di siya kadungog ingon ana. Nakamodron din yung maginikanan. Inaana mo, batasan. Buangon kay musta na. Magsigig ana-anas bata, magsikugos-kugos ba, kugos-kugos kay gahilak lagi taong bata nga mga 1-year-old, kuguson, ya digid mo hilom ba, sa katigilom, itikagilom na. Andaon man. Igikugos na gaya na niya, hapakon pag yun. Adisan mo yung natin no? Mga naong ninyo, duda ko na. Magsigig yung I love you, unya mo man, kasabaan. Nade I love you mga saba, nade I love you nga manglatos. Ikatulorong adlaw sa akong paghalad o pagampo para sa akong amahan nga si Sibero. Ugma ang iyang kasumaran sa iyang kamatayon, ika-25 katuig human siya namatay. 1995 man siya namatay, August 28. Nga kong papa nagpabilin gito siya kayong buutan ngadto sa akong mama og narinamo. Wagid mi kasuway nga deka duha ting higayon nga para lang pagsumpo sa akong kabuang ngadto sa akong maguwang kanang na-paralyze kay ako dakig sukmagay man ko ni dugo namang ilong sa akong maguwang. Porti man akong kusugang manukmag sa una karon di naman ngulikta naman lang. Giinat akong dunggan og giana ko ngadto padong suok ba mo to nga 14 taong pagkadugua sa akong dunggan murag kadto ra akong hinumduma sa akong papa. Pero in relation sa akong mama, iapil pa siya latos sa akong mama, hagiton pa siya nga sukmaga ko kay dako ang kaglawas, kaliwat mamog mamunog og asawa, anaon pa gyud ba? Iya damagan yung mama blatoson og maayod. Si papa di gyud musukol. Di sa gyud maghisgot sa iyang nahiaguman nga panginsulto pagkuan ni mama. Hangtod gyud noon nga nauna siya ka-paralyze ni mama. Mao bitaw to nga naghisgot ko din hingap pagka-paralyze ni papa, nakaingon ko sa Ginoo, Lord, wa ka masayop. Nganong kani may imong gi-paralyze kadtong tatong usa. Kay dibuutan naman kay kung papa. Buutan man kay siya. Nauna gyud kamatay. Papa. So, di sa kumutuo nga gipatay tutungod kay buutan. Pero ang ako ba nga kanindot no, pag maliwat-liwat akong papa, pero perting layo aray. Pero sagdi lang, gamay ra man sa to siya kolekta kay mag-uuma man to. Karon lupig man siya na ako kolekta So hinaot unta kining akong nakolekta magamit tinakos kaayuhan sa tanan, sa angay og sa tumong sa Ginoo nganong gitagaan kog higayon karon nga mangulikta. Sa una manguling siya, tupad mi ngadto, ingon dayon ko pagtrabaho na nako Land Bank October 1987, saka di ko nga tos bukid, ako siyang giapas dito sa uma, dito sa ulingan. Ako pa, hunong na aning imong panguling, sige mibuang hogs kahoy ba? Then siya nga naman, nanagogoy trabaho. Hunong na kay ang imo hinahinay na lang kay ako na supply nimo ko sa sikit ra ba kay kasi mong uyab. Ay sige am sa nakogdangat akong uyab kauyon san siya ato tingali nga mahimo niyang umaga din siya nga sikit ra ba kay mo magminyo ka patay ka pumisgutom. Naku di basta maminyo ko sige jud kog atiman ninyo sa lang ta na istorya kataw-katawa lang siya ba patay no. Ako lang ning gisgutan ba kay naagi day sa taong buutan og hibaw ko nga bisan pa og layo kay mi simbahan di mi hapit kakita og kuan pare galisod mi kakitag pare kausas usa ka tuig
Tungod kay tungason kay mo, bukid kayo, suo kay mong balay, si papa o si mama, labi na gitos papa, gusto gisa magrosaryo kada gabi. Magrosaryo, bisag makainom to siya, bisag hubog na, magrosaryo lang gyapon, bisag ana-ana ang liog, ana-ana, Anta Maria, ina sa Diyos. Iya ginang humnon ang rosaryo. Mao nang kaingon ko, ang ilas ang pagpadayon hangtod sa kamatayon sa kabuutan, ni bunga pod nga niya sad sila'y anak nga napari. Hinaot unta ning paria, ibaw na mo daan, kasa ni Padong. Ang ato rong mga pagbasa naghisgot og kalainan aning mga maalamon nga kalibutanon og maalamon nga Diosnon. Si San Agustin natingob ni niyang duha ang iyang first 33 years or ingon talang 30 years sa iyang kinabuhi, gigamit niya ang tawhanong kaalam. Porting bright gid ani niya, philosopher man ni siya. Nya ang iyang tawhanong kaalam mo'y iyang gisunod aron iya kunong makabot ang tinuod nga kalipay o kalinaw. Mo na iyang gipangita. Ano bang kaalam gyud nga tawhanon ba niya? Portigon niyang brighta. Diin man siya dadas iyang kaalam, didtos bisyo, didtos mga sala, didto siya gidas iyang kaalam. Si Santa Monica nga iyang mama gagamit og Diosnon nga kaalam. Unsa may iyang gipangita ni Monica? Ang pagkaway sala. Mo'y iyang paagi ba aron makit-an niya ang tinuod nga kalipay og tinuod nga kalinaw diha sa pagkaway sala. Nya kay kung mga saba siyang Agustin, makasaan siya. Unsa may iyang giilis sa pagpangasaba? Hila. Unya kung makiglalis siyang Agustin, lupig man siya kay purti mang brightas siyang anak. Unsa may iyang gigamit? Ampo. Dito si ampo Ginoo. Kamo mga ginikanan din muna inyong gamiton sa inyong anak, hilak og ampo o kaalam nga tawhanon, latusana. Ana una dayon ang kaning kaalam, latusa, patagma na, disiplinahan na, kay mag-anad na, mahimo ng tapulan. Ana. Disiplinahan. Ug di na nimo latuson, wa ginay ayo. Amo man na rin gigamit sa kalibutan ang ato dayong mga leaders. Unsa man day prinsipyo, labi na mga political leaders, apil na sad ang church leaders, hadlokon ang mga tao. Di mo ron mutuman, patay gid mo. Kami sang mga pari, di mo donate, impierno mo. O, kana mga inana ba? Basig sa tinuod sad, no? Kana bang hadlokon, kaalam man na nga tawhanon, kana bang ingnon nimo nga hadlokan? Butangin ang inyong kuan diha, butangin ang inyong balay nga beware of dogs. Diwa kaysa pay mosuod ana. Ayo og pakas iro. Na butangan din beware of dogs. Na kuno toy balay nga ni butangan kuno dito iyang balay kana gani no trespassing private property. Trespassers will be shot. And if you will not die, you will be shot again. Ay, so itong sunod patay ka. Hadlokon ba? Kamo, di mo kusog mga hadlok. Or nangahadlok na morod. Mao na. Unya, ang tawhanon sad nga kaalam, magsige ni silang pangita o kanang instant solution. Kana bang makasigas mata, kana bang makainga, wow, makaana ka ba? Muna, mangita gina sila og mga signs. Mga signs ba? O mao na nagisaway ni San Pablo diri sa unang pagbasa ang mga Hudiyo kay sigig pangita og milagro, sigig pangita og signs. Ug wa gani milagro, di kumtuon nimo. Nya karon unsa man say aton kinaiya? Kasagaran. Ngitag milagro. Nakita mo rog milagro.
Wa mo kita? Uy, tubag mo eh. Kita. Oh, kita. Anya, lipay mo. Gaduka ang gina mga na ninyo. Kanilang di ang misa daan, kadako ng milagro ani, ang pan ug ang bino nahimong lawas ug dugo ni Kristo. Bintahaan pa na. Kani palang naong nako kadako ng milagro ani. Ngano man, sunan gani unsa ra gud ni siyano ra gud ni nya inig-anas kamot ang bino ug ang pan mahimong dugo ug lawas ni Kristo. Wa ka ko milagruhis Ginoo kada buntag. Kamu sad inighungit nato sa nganing pan lawas ni Kristo. Amen. Wa ka milagruhi anak sinang kay mukaon ka Ginoo. Pero mura lagi nagwa ninyo. Mura sa nagwa nako. Ay di tinod. Inigabot sa inyo mamalikas raman gyapon mo. Igabot sa nako diri luyo, masuko raman gyapon ko sa Kristan, mga buangon tang dagko. Mga danghag. Mo na mga danghag, dali kayong malibot ba? Dali kayong malimot. Wa gyoy kaalam. O tanawa katong gisulti ni Kristo, mga dalagang 5 nga danghag. Unsa may ila? Basta na alay suga. O na suga, pero wa siya magunahon nga mahurot. Mahurot ang lana nga makapasiga. Basta na isuga. Hurot bitang lana da. Kabuang lagi pangita. Kinsa man kuno'y naninda ng alas 12 sa gabi eh. Nanggawas pagit pertig yung danghaga. sila gaimig jutay na inyong lana be. Ingon sa to mga malamon, di na mi muhatag, di na ni paigo. Panglakaw no, pamalit mo nga to. Nang lakaw sa 5 kay mamalit. Nga kisa may naninda ng alas 12 sa gabi eh. Nga, manira naman na. Wapam na mausos una ang kanang 7-Eleven. Convenience store. Ambot, nanaba ka na sa unang panahon. Wapam tingali na. Bago pa mo na karon. Yawa man sa nailana diya. Beer noon. Pundador na diya. Amusigam sa noon ang tanduay. So, na. Portig yung danghaga, nang lakaw. May pagnipundo na lang to sila dito. Nya, mga isilag, sorry, sir, napaong gid among suga, sir. Ana, sa iluayn taon, may kadagla na. Wagin, nang lakaw rapon sila. In short, kaning mga danghag, mga ratulon, dali kay maratol. Mo na, ang timailahan sa danghag, ratulon. Dili relax ba? Kamo, relax mo, ratulon. Dali kitang dado siyawa. Inig-ingo siyawa nga, mamatay gid mo anang COVID. Tap dayon, hadlo kay loob. Sige yung alcohol, kada hikap, alcohol. Oy, nayabag ka diya. Ano man, di na ka mamatay kung magsigig butang ang alcohol. Di na ka mamatay kung magsigig kag tap. Oy, bisan ganig way COVID, patay gyapon ka. Ingna nang imong tupad, ingna bisag way COVID ay mga matay ragita, bisag wa pay COVID. Ana, ing sa unya karon kay nang may COVID sa musamot nang gidag kamatay. Kana unta mo nay kaalam nga nahibaw ta ba nga may COVID ug sawa, mga matay ra man ta. Nganong nangaratol man ta ani? Unsa man ning klasihas karatol? Ang kakuwang sa atong kasuod ni Kristo. Mauni siya ang kuwang ani. Napay milagro na to din kaning atong project panahon aning ting COVID ngano maning dako naman kani atong project mga 11 million naman ning atong na spent din nung daghan man kaayong nang donate kana di na milagro day. Milagro na di pa tay usan ingon pader mag-fundraising ta pader na ako isulti nimo nga business gamit kay dinis imong parokya nako di nako maghago-hago jud ko kwenta na mga ginansya nga igo ra ko mosulti mga bot mang kwarta. Magsige jud ko pangita dito customer nga inigsulti pa lang nako adto ra man ipa-pick up sa Palawan magpunay ra man ko giyampunga dito sige ra man kog dawat kanya ngano maghasol-hasol pa man ko. Di ba? Nakunili ka na mainsultuhan ang mga taong sigig donate nganhi niya ako lang gyapon mag-business lang gyapon ko pagkadako ang insulto. Ikaw ang ginansya day pa dir. Anya kana ding 10 million nga ako rong nadawat nga donation, di pa din na ginansya.
Mamatay na lang ko sa kong pagkapari, di ko kaginansya 10 million oy. Nga diin mo sa kong puhunan, mo ko'y puhunan. Kanang ginansya, ang difference man na between sa puhunan o sa kita, di ba? Asa di kayo mo kibaw di ana. Kibaw ko anay accounting ko. Para karon ang atong gipamaligya nga katong tag 5,500 ka slots. Pila to akong gisulti gahapon? Ito nakahibaw? 104. O karon pila naman? Oy, 164 na. Sina nga ana. Awa mo malipay kadakong milagro ana. Pero napay balansin, napay kuan 300 kaping 336. Mahurot raman gina kung tandugon sa Ginoo lay manandog oy. Kana sa mga tao nakadungog unya di gyud mo donate, mga danghag. Ang kanang nakadungog nya nay ikadonate nya mo donate, mga maalamon. Si San Agustin sa iyang pagsigig pangita sa Ginoo, adili sa iyang pangitag kalipay pinaagi sa iyang kaalam, matod pa niya, my heart has been restless. Ang akong kasing-kasing wa mahimutang. Katong iyang mga inom, sugal, babay, alab, suroy, katong yung honor, kanang siyagi tapnatser, kanang yung siyagi summa cum laude, iyan ang nakabuotanan. Pero matod pa niya, my heart has been restless. Why wa mahimutang? Di ba namoy uban na bilyonaryo na, 40 ng sikata, maunay tag-iya sa hapit tanang yuta, gipangural na niya tanang yuta, wa nay pasudlon, pero why klarong tog magabi Kasuway mo ana? Gilupig lang atong way yuta magahigda sidewalk, inighigda, hagok dayon. Bisag mayatakan ang kamot, iana lang ari, hagok lang yapon. Pero kanang mga taong mga dato kay tanan nya hangol kay kwarta, kusog kay mangural silang balay, oy naalay huhungihong, naaray mga tulisan, mga ISIS, di na nakatug. Magsige na nagmonitor sa CCTV, patay, wa na naitog sila. Pero kanang naa sidewalk, wa gina magbutag CCTV. Nagbutan din na CCTV di ay. Wa man na sila kaon. Nya magbutang pa og CCTV sa kapuslanan. Sa to pa relax kay sila, no? Kamo na mo CCTV sa inyong balay. Wa mo balay, wa mo CCTV, congratulations. Pero matod pang San Agustin, my heart has been restless until it rests on you. Napagisay gisulti, purti na kong pangita ni mo Lord didto sa gawas. Purti na kong pangita nimo didto sa gawas. Pero gibiyaan ti ka dinhi sa sulod nako. Kanindot paminaw no? Nangita kag kalipay didto sa gawas. Pero di ade ang tinuod nga kalipay sa kasing-kasing. Ang gugma, the greatest love of all. Kung ang imong kasing-kasing naanay gugma dihang kasigig tubod, kana congratulations, maalamon ka, malinawon ka, malipayon ka. Absent kinang gugma dinhi, bisag patuburon pa na nimo tanang kwarta, tanang dungog, tanan dihang kasikat, wa gyud kay kapuslanan, you will remain restless. Nga, kumusta man mo ron? Restless or restful? Di mo daling maratol sa inyong balay. Kamu maginikanan kung ang inyong anak di mauli, di mo maratol. Inyong anak nga dalaga nga 15 years old, wa mauli. O di matiksan, di matawagan, di mo maratol. O maratol mo, mga buangon mo, mga danghag mo. Pero di mo maratol, congratulations, na ay Ginoo diha ninyo. Di ba? Ang pare, kung wa na mo donate, di maratol. Inyong tangkatawaan, sige, manindog na tayo. Ang istorya sa kamatayon ni Juan o sa iyang kasakit dito sa prisuhan, murag makapa subo nato apan kung ato gini siyang susihon og maayo,
mao gid ni ang mahimong tuburan sa atong kalipay. Malipay ba mo prisuhon mo? Dili. Malipay mo putlan mo sa liog? Dili. Mga yawanon mo. Kinsa man din ang malipay nga prisuhon? Kinsa may malipay nga putlan ang liog? Putlan sa liog. Wa no? Pulos pagita mga yawanon. Apil na ning nagwali. Og mao ni ang dinhis kalibutan. Daghan kay nato nga membro sa batasan sa yawa kaysa batasan sa Ginoo. Unya kanira bang yawa magsige ni siya tudlo nato nga kita gyud maoy in control. Mo na yang gibuhat ni Herodes og ni Herodias, they are in control. Ikaduha nga kita gyud maoy magdesisyon, kita ang authority. Mao na nga bisag asawa pa sa iyang igsuon si Herodias pod asawa pod sa ang iyang bana igsuon pong Herodes, nagpuyo sila. Kami mo'y magbuot, kami mo'y magkontrol. Isa na ay may kasigig yaw-yaw kanangan laghuan, sige nag-ingon nga sayop ni atong gibuhat, isa ipapriso. Napriso na. Awa pag yun makontinto kay sige ra man gyapog sultis huwan dito sod sa prisuhan. Putlan bitas liog da hilom lagi. Mao ra man sa nakaron nang litan sige kog ingon ninyo ay na mong pangural ana inyong balay sa saba asa ni pari ay putlan tan lang kanis dila. Wa pay nakaingon ninyo ana. Ayaw mo pag puyo-puyo, ay mo pagsig puyo-puyo kay maimpierno mo isang hasol ni pariay. Ay mo pagtipon diha babay og babay, magsige ra ba mog simba, magsige sa mog tipon, laki og laki, gasigig sex, unya manimba ra ba? Ningon sad mo nagiuban niya misa man gani. Unya ato na lang ginang paundayunan. Dili. Nya nganong naingon man kong malipay ta tungod kay ni gihatagan og kining gitagtog konkreto nga pruiba ni Juan nga pwede ra gid ay tagmuagi aning kalibutana sa kanang sana kana bang dalan nga gikahadlukan sa katawhan, ang dalan sa kasakit, ang dalan sa martiryo. Nya si Juan nga magbubunyag gitawag ni siya sa in English og the forerunner of the Messiah. Si Jesus iya man ang igagaw kay si Maria og si Elizabeth man nag-agaw man. So igagaw niya si Jesus, nya maguwang siya og kaning unom kabuwan kay unom naman to kabuwan mabdos si Elizabeth, una pa na mabdos si Maria. Gitawag siya forerunner. Unsa may binisayaan ng forerunner? For ba? For F-O-R-E nya runner. Ang forehead nag-una nga gitawag agtang pero nag-una ni siya unahan sa ulo, og forerunner sa ato pa nag-una siya dagan ni Kristo. So siya mao'y nag-andam sa agianan sa Ginoo, nag-una siya ba nya unsa man ni siya iyang giandam nga ang agianan dai dinhis kalibutan nga atong subayon nga mao si Kristo who is the way, the truth and the life. Ang iya di ay way dinhis kalibutan padung ngadto sa langit mao di ay ang kasakit ug ang kamatayon. Kay diha man siya niagig una si Juan. So gikas pagkatao gauna siya 6 months. Sa pagsangyaw nag-una pud siya og taas-taas ni Jesus kay 30 anyos naman to si Jesus nagsugod og sangyaw. Si Juan batan-on pa dito naman siya gapuyo sa disyerto, sige naman siya sangyaw. So birth, preaching, passion and death gauna siya ani. Nya mao ni ang dalan nga atong subayon. Kisa may musubay ani dili na ang nag-una ni Jesus kay si John the Baptist ra may gauna.
Kita unsa may tawag nato? Gitawag mo tag mga Kristiyanos. Unsa man ang mga Kristiyanos? Wa maguna, nagsunod ni Hesus. Kamo, ganahan mong musunod ni Hesus? Ganahan. Uy, kusga oy. Ganahan. Si Juan naguna ni Hesus. Si Hesus kay gianda man ni Juan, mura ba siya og sa kani bitang maghimog karsada ning mga duros, unsa man ay maguna? Unsa na maguna nga to? Bulldozer o grader? Sa din mo kibaw, ano? Sa akong paminaw, maguna ng bulldozer, kasi siya man mo arangkada nga to niya, ang grader, mo grade sa yuta ba? Mo ano to yung muhatag measurement, na awahi to siya, niya magsunod dayon ang mga pison, ang pison ba? Awahi na tong pison. So, si Juan maoy bulldozer, si Kristo maoy grader, kita maoy pison. Wag yapon mo musugot, ano? Sakto ba ding akong analysis? Nya asa man musubay ang grader, antos giagias bulldozer ang maghimo siya iyang kaugalingong daan. Nya asa man magsunod ang pison, ang magadto siya mag-agis kanal, ari siya giagian sa grader. Nya sunod dayon mga sakyanan. Kaninang SUV, tahor na kestanan ba? SUV, na Fortuner, inubas pare. Mo agi na diha. Nya inig untol-untol sa wa man ni mapison oy. Sa ato pa ang pison wa makatarong. Kuha mo? Nakaron gitarong ginaghimo ni John the Baptist ang agianan ni Kristo. Pag-abot na ni Kristo gibutangan na niya grade, gigrader na niya. Unsa man doon na nay mga balaod, unsaon pag-antos, unsaon pagpakamatay. Matud pa ni Kristo, unsaon man pag-antos? Pag-antos nga malipayon. Take up your cross joyfully. Unsaon man pagpakamatay? Lay down your life for your beloved. Sa ato pa di ay si San Juan Bautista way gisulting pulong nganong nagpakamatay siya. Si Kristo kay mao na may grader, doon na siya gisulti. Nagpakamatay day si Juan tungod kay nahigugma siya ni Herodes ug ni Herodias. Mao bitaw ang iyang gisigyag ingon nga hunungan ang inyong pagpakasala kay namiligro mo ana. Nya ako ning di ko mohunong og sulti ani kay nahigugma ko ninyo. Ug mao nang pag-abot nas panahon nga niingon si kaning Herodias nga putlis liog aw si Herodes di ay putlis liog si Juan isod sa plato, wa gid balibad si Juan. Kay matod pa ni Kristo, gi-translate ni Kristo into words, lay down your life for your beloved. There is no greater love than to lay down your life for your beloved. Yan, napagisagi pangsulti, love your enemies. Si Kristo na, kay grader man siya. Karon kitang kasunod. Ganahan na taning maminaw. Kamong mga asawa, ganahan na mong magpakamatay para sa inyong bana. Mga ginikanan, ganahan na mong mag-antos sa inyong mga anak. O paantoson mo sa inyong mga anak, muingon na mo, mauna ni andan, padong sa langit. Nya igabot sa imong banab, tamparuson kag maayong kani mao na gini makapasantos kay mao naman giagian ni Juan, gipaantos nya gikulata, labaw na si Jesus, gipaantos, gikulata, di malipay na ta kay gasunod man tas ilang dalan. Mo ning gi-celebrate ni nato. Ingka Father, huyang gyud kay ko Father. Di jud ko kahimo ana Father, I am weak. Matod pa sa atong unang pagbasa, gipili sa Ginoo ang mga mahuyang aron lig-onon. Sige, weak tanan. Ngano man di ay ang ato ding gisakyan nga inuba, makahimo din na siya pagbungkag sa dan sa mas bulldozer. Oy, dito lang sa akong gimisahang kapilya, natumbahan las motor na dako kay glumping ay gipangyuan na mig 15,000 sa mo trabaho ana para matarong. Perting, huyanga in taon anang sakyanana. Mina ko madarag huypon, lumping. Huyang oy. So nang kay natumbahan las motor.
nalumping na, bulldozer, matumbahas motor, ang motor mo'y lumping. Ligon mang bulldozer. Amaw na, ingos Kristo, pilion akong mahuyang, aron maligon. Ang muligon ana, mao ang gahom, grasya ni Kristo. Mao na siya. Ang iya lang gusto, subay lang. Ay lang pagsigreklamo. Kung kulatahon gani ka, dawat lang. Ikaw niya, sakit man, antusa lang. Lipayon ra niya kana. Isa, unya, mamatay ko, kamatay lang. Kay buhion raman ka ni Kristo, mo nang ningon si Kristo, kinsa tong namatay uban kanako, mabanhaw sad uban kanako. Ikaday mo banhaw nimo, dili oy, ang mubanhaw nimo mao ang tinuod nga kinabuhi, mao ang tinuod nga pagkabanhaw, mao ang tinuod nga tag-iyas kinabuhi nga mao si Jesus. Nya nganong magsigi pamantag panalipod ani atong kinabuhi dinhi. Ayaw na. Ay na panalipod. Ang panalipdi hinuon nga dili ta maliwat sa yawa, dili ta mahimong sumusunod sa dalan sa yawa padung sa impyerno. Unsa may daan padung sa impyerno, matud pa ni Kristo, lapad og sayon, dili lisod og sigpit. Sa to pa dili kasakit ang daan padung sa impyerno. Unsa man, kalipay, kahayahay, kalami. No, tanaw, hain magsugod ang tanang mga sala, naagis lipay-lipay, hayahay, nya lami. Nganong madisgrasya maron ang mga babaeng batan-on na way kasal, matukhangan man sa mga uyab, kay magsige maglipay-lipay. Dito, sakay ko sa imong motor, lipay jud kayo. Ako una, lipay masad ko, kana makakupot ko sa kamot sa kong uyab, lipay, oy. Nya karon kadi naman kupot sa kamot, kupot na mas hawa kay pasakyon mas motor, nya ipajing-jing sa maayos kaning gadaha nga uyab, ala kupot sa gis babae, gaigwad ng lubot, unya wara bay tabon, short ra bang mubo kayo? Kay lipay lagi kayo, lipay. Dili oy, antos mo'y gusto ni Kristo, aron di ta maliwat sa demonyo. Antos, ayaw ng lipay. Oh na siya. Tanawa si Herodes, lipay kay siya, blab, kaon kita, inom kita. Sayaw bitang anak ni Herodias, 14 niyang lipaya, tungod siyang kalipay, gipatay niya Juan. So kanang kalipay, peligro kay na. Karon nalipay ra ba kung daghang ni donate nato dinhi? Lipay kay kung naay mo contribute nato. Kamo di mo malipay. Sunan gana ang ato rong nahalin nga slot sa tag 5,000 ning abot nag 220. Di mo lipay. 220 na hapit ta makatunga. Basig karong hapon, karong gabi wa na 300 na. Lipay kaayo. Pero hain man dapita dinhi ang Dios nun nakalipay. Tungod kay nagpakita kining mga tawhana nga midunit nato nga nag-antos sila aron malipay ang isig ka tao. Pulos na taron nag-antos tanan. Naagani ni donate dinhi, Father, ako gining katapusan na kwarta, ako ning ihatag para sa Ginoo kay na lipay kay ko, Father, na nakadungog ko sa imong mga wali nga nakapabuhi og balik sa ako rong grabing kabugat nga gibati. Naratol na kog maayos kinabuhi, pero tungod sa imong misa, tungod sa imong wali, nabuhi kog balik, Father. Ako ning ihatag ang katapusan na kong kwarta. Sa ako sa una-una, balikan gid ka sa imong kasakit. Pero nabalikan ba siya sa kasakit? Naahinoy ni testimonya nako, Father, nahinomdom ka atong John, mihatag ko nimo aning kantidara. Nako, isa karon pa diyan muhatag ko nimo dubli pa kay gipilo-pilo sa Ginoo ang akong grasya. Sayunan ka na. Bago pa na kong nabasa iyang message, nihatag siya og $100 ni atong June panahon sa sugod sa atong pagpangayo og mga donations. Wa say hapit trabaho, wa say hapit kwarta. Karon nihatag na sad siya og $550. Kay nadubli ang iyang mga grasya. Nga dili mo ganahan patay mo. Mo na ang kamatayon, kalipay di ay kunkuyog tani Juan og ni Jesus. Ang kasakit, ang mga pag-antos dinis kalibutan,
kalipay o kalinaw di ay kung kuyog nato si Juan o si Jesus. In short, kung kuyog nato si Juan o si Jesus, panahon sa kasakit o panahon sa kalipay, wa na'y kalainan, ang tanan malipayon. The Lord is my shepherd, according to Psalm 23. There is nothing I shall want. Nindota, no? Sige, manindog na ta mga patyonon. Mga igsuon, si San Juan nga magbubunyag, gitawag sukad pa sa unang gutlo sa iyang kinabuhi, aron pag-una sa pila na ni kabuan ang COVID-19? Pila na kabuan? Unom na. Unom na kabuan nga gihasol tag maayo niini o ang gikahadlukan ron sa tanan, apil na ning nagwali nga mupatay manggod ni siyang kinabuhi. Mupatay siyang kinabuhi ang COVID-19. Labi na gyud kay wa pa siya'y tambal. Muna kitang tanan nahadlok na ta nga patyon ang atong kinabuhi. Kamo, gusto pa mong mabuhi o mamatay? Kusga. Mabuhi. Kinsa man dinhi ang gusto ng mamatay? Wa gini pataas. So, kamu dia choir, sige mamugkantag haleluya. Kan, gusto na mo matay? Wa gyapon gusto gyung mabuhi. Why usa nato nga dili gustong mabuhi? Mao bitaw si San Pedro or si Pedro diya sa atong ebanghelyo, si Kristo yano kayong misulti. Ang word pag yung iyang gigamit og naminaw mo. Naminaw ba mo sa ebanghelyo gibasang Reverend Leo? Wa. Sige, ako na lay basa usab. Nindot kayo ang starting point. Sukad ni atong higayuna giingna ni Jesus ang iyang mga tinun-an sa tin-aw na gayod nga pagkasulti. Tanaw ha unsay wordings ni Jesus, kinahanglan nga moadto ako sa Jerusalem. Kinahanglan nga moadto ako sa Jerusalem ug paantuson ako pag-ayo sa mga punuan sa mga Hudiyo ug sa mga pangulong pari. Apil pari. Wa mong iluhi ana. Paantuson kog maayo sa mga punuan sa mga Hudiyo ug mga pangulong pari. Ingon man sa mga magtutudlo sa balaod, mga lawyers, kani mo'y pinaka-importante, patyon ako nila. Kung ikonik nato ang wordings ni Jesus, isa, kinahanglang muadto ko sa Jerusalem aron ila kong paantuson og patyon. Kinahanglan, I must go to Jerusalem so that they will masa unang paantuson, they will suffer. In order to suffer and to die at the hands of the Jewish leaders, the high priests, and the scribes. Kamo, o gisaara na mo nga patyon mo, muadto mo ani usa ka lugar. Muadto ba ka dili? Og sa aran mo ron nga kung sa isinta nakakapin muanhi ka ning pundo ka mamatay gyud ka sa COVID, muanhi ka dili? O nga aroy mo ingon ako nga ikaw pader mumisa gani ka patyong gyud ka, mumisa ko dili? Bahala mo daw hindi kumisa. Ambot, Reverend Leo, muingnon siya, Peter ba ni ordinahin, karong September 17, o ingnon ni siya, magpa-ordin gani kang dikuna ka, patyon yung kanamo. Muingnon tingin si Reverend Leo, bahala na mo di, ay, ordin ta, patyon na deta. Pero nga naman nga si Jesus, okay raman kay niyang patyon siya. Gitawag pa gani niya nga necessary decision niya
Oy, si San Pedro nga nahadlok sa kamatayon, giguroy si Jesus kay iya gutong best friend. Ug ako ron magsikog ingon ninyo nga ako ra no patyonon ako, na kay mulaban ako. Di ka mo muingon, sige mo sa pangulikta pa din, bahala kang mamatay ka diyan. Oh, sige kong pangulikta, sige magani ko rong masiyar sa atong slot sa kaninian lingkuranan, kamo dia, sige mong lingkod, ambot ni amot na baka mo. Tagpila man ning slots nato sa atong lingkuranan. Tag 5,000 unya 500 ka slots unyang taon-taon i-update mo pila na kabuk ang nahalin ang katong wa kapalit siya ro di mo makonsensya mo. Dahil komedya na pero kung naay mo ingon ako nga patyon ko karong sunod adlaw nya musulti ko ron ninyo nga patyonon ako naa kay muguro na ko sa daplin og mingon lo kani-ganing pader di jud ko gustong mamatay ka. Ambot ang madre man ko ang baka. Labaw na niya ako mga sakristan, asa ko ni muhawid. Sige lang ang yaw-yaw na mo ng animal. Ikaw, namatay na sa daan. Bina ko, ang dikon lagi tingali, may mulaban ako. Pero sayop kayo ang paglaban ni Pedro. Nga naman, paglaban niya ni Jesus, nagpakita kunuhay sa siyang gugman ni Jesus, gilingi siya ni Jesus o giingnan hinon, pahawa Satanas. Tanang si Pedro nga nipakita sa iyang dako kayong gugma o kahingawa ni Jesus mapatyon dito sa Jerusalem, ginganlan hinoon ni Jesus og Satanas. Nga naman, kay matod pa ni Jesus, ang imong hunahuna sa tao, dili hunahuna sa Dios. Matod pa sa atong ikaduhang pagbasa, niingon si San Pablo, bag-uha ang inyong hunahuna aron mo makasabot sa kabubuton sa Dios, dili lang sa inyong kalibutanon nga mga hunahuna. Ayaw mo pagpahiuyon sa hunahuna aning kalibutana. Unsa may hunahuna aning kalibutana, mahadlok yung mamatay. Unsa man? Satanas mo o dili? Og Satanas mo, pahawa Satanas. Matod pa ni Jesus, ang tanang Satanas panguli, ibilin ang kolekta. Kinsa may Satanas ang nahadlok nga mamatay. Niingon si Jesus, ang imong hunahuna sa tao, dili hunahuna sa Dios. Si San Pablo ningon, bag-uha ang inyong hunahuna, ipabag-o sa Ginoo aron mo makasabot sa kabubuton sa Dios, unsay hingpit, unsay balaan, o unsay makapahimuot sa Dios. Unsa may makapahimuot sa Dios? Nga mamatay ta nga way kahadlok sa kamatayon. Usbuna ko ha, ang makapahimuot sa Dios nga mga matay ta dinhi nga wa gyud bisan gamay nakahadlok sa kamatayon. Ug mao nay gitiman-an sa dugo ni Kristo, gisunod sa dugo nilang San Pedro, kay nabag-o man ni San Pedro, iya man gitugutan nga mabag-o iyang hunahuna. Sa dugo ni San Pedro kalungsod, sa dugo ni San Lorenzo Ruiz, sa mga pag-antos ni San Vicente Ferrer, ni San Roque, sige na matag pistag San Roque karon. Ako sige sa kaon. Pader, di man tingay pwedeng misahan. Nako na may order ang obispo nga misahan, pero pag social distancing mo ha, niya, follow yung most protocol na i-entrance, na i-exit dito sa inyong kapilya. Hamo galing kapilya pader, bisan magdungag lakaw, magbag-id na mangsiko, asa pa mang exit o ang entrance. Nako ala, sige, ako na lang ito asod, kamo na lang di as gawas. Sa init pa sa kayong gawas pader, nako, ay misa, kamisa lang ta pader, nako, butangig tent. Anak, gitu mana. So mo na kaog maayo kay gapistan San Roque, pero ganahan batang musunod sa pag-antos ni San Roque. Si San Roque porting sunod sa pag-antos ni Jesus, kay nasayod siya nga mao nay hunahuna sa Dios. So unsa naman roy makapahimo natong anak sa Dios o Dios nun, kung malipayo natang mag-antos o magpakamatay.
Subuna ko ha, makapalipay gyud sa Ginoo kung ganahan na kay tang magantos og mamatay. Nganong wa man mo ganahing naminaw? Mga satanas kiday mo. Mao nang niingon si Kristo sa atong ebanghelyo, ang buot mo sunod kanako, kinahanglan magsalikway sa iyang kaugalingon, mupas-an sa iyang cross ug mosunod kanako. Kinsa tong maningkamot pagluwas sa iyang kinabuhi, mawad-an niini, ug kinsa tong magwagtang sa iyang kinabuhi para nako, makabaton niini. Ang sunod pangutana ron, taas-taas sa ba ni akong leksyon, maabot gini rog 20. Unsa man dining kinabuhi? Ingon mas Hesus, ug mawad-an ang imong kinabuhi, bisag matag ikaw pay matakatag-iya sa tanang bahandi sa kalibutan, maimo ang tibok kalibutan, dili man na siya ikapalit og kinabuhi. Unsa man din ang kinabuhi? What is life? Oh, wa mo kasabot. Hapit ka lang mo mga matay, wa lang yapon kasabot. Wala, wa ta kasabot unsa nang kinabuhi. Nga ako mong taga-agamay kay sa mari, inaot unta na makakita mo sa pattern. Ang kinabuhi nganian nato, ang kinabuhi mao ang Ginoo. God is life. Hain siya nagpuyok din hinato naa sa atong kalag. Muna ang tao gi duha man kabahin, lawas og kalag. Espiritu og lawas. Hain man ang kinabuhi gibutang naas lawas tuas kalag. Tuas kalag. Naas kalag gibutang ang kinabuhi, was lawas. Muna inigbiya nas kalag sa lawas, patay yun. So ang kinabuhi, tuas kalag, was lawas. Muna ingos Kristo, isalikway lang ng lawas. Si Propeta Jeremias sa unang pagbasa, isa, nganong gisakit ba ning akong lawas? Ingong Ginoo, sagdi lang. Kay wa diha ang kinabuhi sa imong lawas, naa sa imong kalag. So sa ato pa, ang lawas, okay lang magantos. Okay lang patyon, okay lang og imartir ang lawas. Total, wa man diha ang kinabuhi. Ang kinabuhi naas kalag. Ikaduha, ang kalag dili mamatay. Dili mamatay. Kay nga naman, ang kalag gikan sa Ginoo o ang Ginoo dili mamatay. Ang kalipay sa kalag nga makabalik siya ngadto sa Ginoo. Kanang gitawag ni Kristo sa Ebanghelyo og mabanhaw. Ni sa imo kabalaka, humans tulo ka adlaw, mabanhaw ra ko, mubalik ra ko ngadto sa akong amahan, kay didto man ko gikan. Ang ato sang kalag gikan sa sabakan sa atong amahan. Gikan na dito tanan. Nya ang pangandoy sa kalag nga mubalik siya ngadto sa iyang gigikanan. Muna nga atong tubag sa Salmo unsa man? Akong kalag giuhaw kanimo o Ginoo akong Dios. The longing of the soul is to be with God. Nakaron, kung ang ato ng lawas mo itong higugmaon, ang lawas muda na to ngadto sa palayo sa Ginoo, sa sala. Kay ang pangandoy sa lawas pulos gyud supak sa pangandoy sa Ginoo. Panalitan imong lawas mangandoy og kwarta, ang pangandoy sa Ginoo, blessed are you who are poor. Diba? Ang imong lawas gustong hapo-hapon, ang gusto sa Ginoo kung sagpaon imong pikas aping, ipasagpa lang sang pikas. Pero ang imong gusto hapo-hapon, mo na bisag pari pa mo hapuhap, sugot. Basta hapuhap lang. Dool ang madre inig hapuhap, patay. Ang kalag sa madre. Labi ng kalag sa pari. Unya kung ang imong bana di na muhapuhap sa imong naong, mangita dayon kag muhapuhap, mao to mapunta ka dito silingan. Kung ang bana sad di na sad sige hagaws-gaws sa asawa, di sad siya ganahan, namura na siya og wa nay kalipay, mutabok ngadto sa mga GRO ug sa mga prostitute. Maapil ra ba mi ana usahay?
Di ba? Kung ang pari magsigi na lang og misa diri unya wa nay kolekta, muundang siradaan ang simbahan kay mamatay ta ani, wa na tay kolekta alkansi ta. Lawas. Kung libakon kas imong silingan, ang gilibak imong lawas, ingnan kang bati kag naong, sukol sa den kay kautro sa kang kasaway-saway diha, muras kag unsag naong. Sidawayay ta sa atong lawas, ingka kana imong lawas mura mo nagdambuhala, pati mo dagkuan imong mga bilbil, sa nya ikaw diha unsam sa imong naong. Suko sa ka. Siging tan-aw anang lawas, siging pangilis anang colors buhok, pangiskis anang kilay para sa lawas, pamalit anang mga mahalon kay mga sabon aron panindutan ang lawas, pero ang kalag porte ng daghanag sa gasigig puyo-puyo, siging kaligo aron malimpyo ang lawas, no siging dog, siging patong-patong ang sala, kay kada patong sa nang sala. Wa gyud manglimpyo, sangko na sa atop ang patong sa sala. O na, unsay baton? Ang akong kalag giuhaw kanimo o Ginoo akong Dios, guruyon sa sala ang kalag padong sa impyerno basta ang tao na focus nas gustos lawas. Munang niingon si Kristo, deny yourself. Nya focus nako antos. Tanawa, inigantos nimo. So ya, istingilan ni imong anak karon sigihan nimo kasaba kay badlongon kayo. Tapulan pa, bati pa gyud naong. Bugo pa gyud. Imbis mo attend diha ng online nga teaching, magsige og open sa internet, ya bagong gyud. Muna apungan na sa nimo kay di maminaw dito. Mga buangon ba, dakog kaon, saputon pa gyud. Nakaron si kagyaw-yaw ani niya. Testing yo, ingna Lord, muantos na ko aning animal. Testing lang. Imbis nga magyaw-yaw ko, magsige na ko appreciate niya kay gikan gininimo ning iyang kalag. Nya mo focus kas kalag. Sus giuhaw giros Ginoo ang kalag aning bataa. Ana, unsay mo buhaton aron makakita siya Ginoo? Ikaw maoy magpakaginoo ngadto niya. Practice kindness, sweetness, love, gentleness, support, acceptance, appreciation. I-practice na nga ito niya. Di ba, magsige nagparay imong anak, tapulan lang yapon. Pero sige nagparay, mama, nice na jud kay ka mano, mura na jud kang si Lord. Sana mamatay na ka. Nya din ang jud ka mamadlong niya. Wa naman gyud. Oy, ang imong anak suyo po na nimo. Nya malipay na kahalang akong anak ba, di na kay mo duwa sa computer, kusog na kay mo parayag nako. Bisag asa ko mulakaw mo kuyog na. Nga naman nakakita man siya og kalipay diha nimo. Kay ang Ginoo makalipay man gyud. Imo man gipaambit ang mga batasan sa Ginoo. Nalipay na siya. Sige na siya kuyog nimo. Nya pag sige niya kuyog nimo, natakdan siya sa imong batasan. Pag takod na, dito ni siya nangutana, nganong kusog mga ikamulong agma, nganong manghugas manjugas plato, siya, para nimo, aron makakaon ka. Isa niya, ikaw, kisa may mahugas para sa imong plato, siya, ikaw. Tuloy, kumabi, ang sa paghugas, kaya wapa dyan ko kahugas sa plato para imong kanan, wapa dyan ko kaluto sa pagkaon para imong kanon. Muana na to siya, ikaw, sige na rin, share tas atong knowledge. Sa akong i-research computer maha, sayop lagi na imong timplada ma, ingon diri manon, as YouTube, imo sang i-adjust, hala, kanindot sa akong anak ko, upgraded naman ta, magkahiusa na mo, din ato siya tapulan, wa pagiyaw-yaw. Sunod adlaw, mga matay na mo sa COVID. Nya mag-uol ka, dili, kaya ang inyong kalag nahiusa na mas Ginoo. Wa gyud mo kasabot. So sige, manindog na ta.